Kamatikda na karon ang pagsaka sa presyo sa pipila ka mga nag-unang panaliton sa Bankerohan Public Market sa Davao City sama sa karneng baboy. Hinuon presyo sa isda ug manok ni ubos. Ani report ni John D. Esteban. Sa mga nagplano nga mamalingke, kung nakabudget na, murag kinahanglan nga mas magdaginot pa. Gumikan, nagmahal ang pipila sa mga nagunang palaliton. Dinhi sa Bankerohan Public Market sa Davao City, usa na diha ang karning baboy tungod nihit ang supply sumala sa mga naninda. Kasagaran matud pa sa supply ginadiretso na sa Manila. Tuwa diri, mahal pa itong baligya kay malang po lang hatpasat po sa tuwa diri. Hanyo ra man gini para maka-discount. Pa-discount ra gini. Ang perna, tag 370 pesos na ang kilo. Sa milabang simana, tag 350 pesos na. Ang belly, 400 pesos, gikan sa 370 pesos. Ang ribs, 20 pesos ang gisaka sa presyo. Tag 360 pesos na ang kilo. Ang special, 390 pesos. Ang pork chop, 370 pesos per kilo. Hinuon ang presyo sa karne sa manok, ni ubos. Ibaba naman siya gamay. Kung nag-aging bulan, murag taas-taas ang presyo nila. Karon makaya-kaya ra sa 175. Samtang ang presyo sa isda, ang tamban tag 100 pesos per kilo, pirit 120 pesos, barilison 150 to 180 pesos, ang murumuro 150 pesos, galunggong 180 pesos per kilo, matambaka 180 to 220 pesos per kilo, bangus 200 pesos per kilo, bilong-bilong tag 200 pesos, malasugi 490 pesos, barilis 480 pesos, ang lapu-lapu 580 pesos, samtang ang tulingan 110 pesos per kilo. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.